Mayong buntag mga kaigsunan og happy Sabbath day sa matag usa ka nato sa tanan nato mga kaigsunan nga naa sa atong panimalay nga dili makahimo sa pag-adto sa atong iglesia. Mayong adlaw nga Sabado diya kaninyo og kami dinhi nagalaom nga ang Ginoo magapadayon paguban kaninyo og inyo usab mabati karong adlaw. Samtang kita makatuon or makahimo sa pag-review sa lesson ato mabati ang gugma sa Ginoo o ang kadagaya gikan kaniya. Amen. Samtang kita pahulay sa adlaw nga Sabado nga sa din kita makahimo sa pagsimba sa atong Ginoo. So before mo proceed sa atong lesson review this morning, ako sa ihangyon si Brother Dudong alang sa atong opening prayer. Kampo tiya mga kigsunan, ato gidako ato mga ulo. Diyos nga magahom nakasimugin sa kalingitan, Amahan, salamat nini adlaw pahulay imong gatag kanamo. Gitagaan usab nimo kami higayon Ginoo nga magatuon sa imong pulo. Among ginaimbita ang imong balang espiritu Amahan, ang imong presensya nga among masabtan. Bisan unsa nga mga crucible nga among maagian Ginoo, ikaw nagsaad nga makig-uban kanamo. Panalangin ang mga kigsunan nga sa iglesia o magigsunan sa nga naa sa panimalay unta among masabtan Ginoo ang kinauyukan sa leksyon nga maghatag ning kabantagon sa Jesus among luwas. Amen. Amen. Sa gyapon mga kaigsunan, niagyapon kita sa atong third quarter nga tema, In the Crucible with Christ. So kita ita nasayod nga ang pagsulay or kini crucible nga ato consider sa nga maubos sa atong kagalingon, ato lamang kini makaya pinagi sa atong kauban sa atong Ginoo. So this time niya kita sa lesson 8, seeing the invisible. Before going further sa atong lesson review this morning, gusto ko nako timbaya atong mga kaigsunan sa iglesia sa ates, particular ang atong mga elders, no? Sila ni Brother Rene, sila ni Brother Arnel, Brother Judge Chalmer Ibiso, sila ni Brother or Elder Naper Eswina, Elder Boboy, Elder Prissy Regalado, Elder Aspi, o napa si Elder Edward, Elder Alan, o si Elder Sammy, o napabaitan na limtan pa Dudong yung mga elder na to. Elder Art. Si Elder Art, no? O ang among usa ka elder nga naa sa US karon nga nagbakasyon, Pastor Willie Katoliko. O gani mga kaigsunan, in behalf sa panahon sa pagtuon o ba ni Brother Dudong, kami nagapasalamat usab sa atong communication team, no? Ang duha na to ka maaptikon o tulo ka maaptikon nato nga mga doktor sa atong iglesia sa ates sa ilang 100% o 101% sa pagsuporta sa atong communication nga kining atong programa sa communication nagabadayon, particular na kining panahon sa pagtuon. Nasa din kita makahimo sa paghisgot sa mga o review sa atong lesson for this week. But Dudong, napakay kailangan nga itimbaya sa mga kaigsunan. Patimbaya ang atong mga kaigsunan sa communication, ilabi na si Brother Dave Bayeta o ang iyang mga kaubanan o ang mga kaigsunan nga nagtanaw akong manghod dito sa Japan nga mo iyang ginatanaw sa matag takna sa adlaw papahulay. Mayong buntag sa tanan. Anyway, one time ako po nakitaan si Pastor Mrs. Tubalies, no, nga nagatanaw sa ato din or nag-uban sa atong pag-review sa atong lesson. So mayong buntag ugapi Sabbath day diha kanimo Pastor Mulong o ni Ma'am Tubalies. So uban ato mga kaigsunan, di nako ma-mention tanan kay ubay-ubay man mo mga kaigsunan. Next time kung amo man yung duman mga pahalan ninyo, amo gyud dinhi pagka timbaya kamo mga kaigsunan. So in behalf ni Brother Dudong og sa iglesia sa ates, mayong buntag kanyang tanan o happy Sabbath day sa tanan. So ang atong
Memory text karong panahon ng mga igsoon makit-an kini sa Hebrehanon 11 versikulo 27 nga nagaingon, tungod sa pagtuo siya mibiya sa Ehipto nga wala mahadlok sa kasuko sa hari, siya milahutay tungod kay siya nakakita kaniya nga dili makita. So kini mga igsoon, kini particular nga teksto nagisgot kini sa about kay Moses. So kung atong hisgutan pag-ayo mga igsoon ang atong lesson 8, seeing the invisible, makapangutan na ta usay sa unsa pa maagi nga atong makit-an ang invisible kay gusto man natanawon ang invisible nga makitan. Apan dinhi karon sa pagtuon nato sa atong leksyon mga igsoon, atong makaplagan nga kung unsa nga mga pamaagi nga in spite nga invisible ang atong Ginoo, apan ato gyapon siya makitan. Pwede dodong? Dire ato makita nga sa atong bersikulo sa ulohon mga igsoon nga sa diha nga gibalik si Moses ingon nga pagkabata sa iyang inahan o kauban si Miriam na matuto siya sa iyang ginikanan sa mga prinsipyo nga Diyos nun. O didto iyahang na tun-an, nabatian sa iyang inahan nga si Jochebed kung unsa ka gamhanan ang Diyos ug unsay plano sa Diyos alang sa Israelitas nga katawhan busa sa iyahang pagtubo, iya kining gidala nga pagtulun-an ug naka-develop sa iya sa pagtuo nga ang Diyos kanunay ana alang ug nagaandam alang sa dakong buluhaton sa matag usa nga iyang pagatawagon. So, dinhi mga kaigsunan, kung atong sosyon pag-ayo ang kinabuhi usab ni Moses, usually naa siya aspiration sa kinabuhi nga gusto giniya makitaan kanunay ang atong Ginoo. Apan unya siguro na i-portion din sa mga last part mga igsoon nato, balikan kadyot ang kinabuhi ni Moses. Apan this time ato sa pagtagad gamay, in what way nga kita makahimo sa pagkita ngadto sa dili makita. So how can we see the invisible? Gani mga igsoon, kung atong itanawon pag maayo mga igsoon, ang atong Ginoo dili ini siya makita. Apan the only way nga ato siya ma-approach ang atong Ginoo, it is only by faith. So kini dinhi ato medyo taas-taas ng atong panahon unya sa paghiskot kay tungod sa pagtuo. Kay tungod kay ngano man mga igsoon kay kita usa man gud ta ka makasasala nga tawo. Ug ang Ginoo usa ka balaan. Mao nang mga rason nga dili gyud nato makita ang atong Ginoo sa aktual nga sa iyang kagalingon. Apan ang atong Ginoo adunay mga pamaagi nga iyang pagapilion nga siya mismo ma-reveal dinhi sa matag usa kanato sa mga pamaagi. For example, pinaagi sa paghatag og protection sa matag usa kanato, pinaagi sa pag-care ngadto kanato, pag-provide sa atong mga kailanganon sa matag adlaw, blessings sa maayong panglawas o kalinaw, ang mga propesiya, ang pag-reveal sa kamatuoran, ang pagpasaylo sa Ginoo ug ang kaluwasan. Pinaagi na ato na ma-feel ang presensya sa Ginoo dinhi kanato. Gani dudong kung ato gyud tan-awon kini ang katibukan ni ani nga ma-feel nato ang Ginoo nga naa sa ato tungod usab sa atong pagtuo. So kung atong sigutan ang pagtuo, ang meaning niya ni sumala sa Hebrehanon 11:1, mao kini giniingon nga confidence in what we hope for and assurance about what we do not see. So, bali do mas na kay kadugang din sa kada nga mga punto sa mga butang pag-igsoon nga atong nasayran kung unsa ang Dios, sa mga butang nga atong nabatian kung unsa gibuhat sa Ginoo alang pagpakita sa iya nga gugma gani bisan sa ang tawo nga nakasala na iyang gisaaran nga adunay binhi nga magpakatawo aron muluwas sa katawhan mga igsoon. Ug kining mga butanga ila kining ginapaabot pinaagi sa pagtuo. Wala nila makita ang Dios kung sa unsa nga paagi ninya buhaton, apan ilang nailhan kung sa unsa nga paagi
nga ang Dios nag-amuma kanila, nagiya kanila ug bisan pa man sa mga pagsuway, sa mga pagsupak, sa mga paglapas nila mga kaigsunan, ang Dios nagtuman sa iyang mga saad ug kini nga pagtuman sa mga saad mao'y naghatag og dakong paglaom sa pagtuo sa mga katawhan nga matinamanon nga ang Dios mutuman kung unsa ang iyahang ginasulti. Kaya Brother Dudong, kung ato susiyon pod ang Hebrehanon kanang chapter 11, di na makit-an yun nato ang ubay-ubay nga mga katawan nga adunay pagtuo in action. So di na makaplagan nato o gani ang sakay Moses makaplagan nato kini siya sa verse 23 ngadto sa 28. O di na makita nato nga si Moses adunay gyud desires nga gusto gisa makig face-to-face encounter sa atong Ginoo. Gusto gina nga ang Ginoo ta makig meet kaniya og kanang magpakita kaniya. Apan ang Ginoo na-explain no sa Exodus 33:18 and 20 din na-explain ang Ginoo ngadto kay Moses nga wala gyud lain nga maka atubang kanako face-to-face nga mabuhi. Ang mga tao dili gyud maka kita sa Ginoo. Apan Sa iyang pinaagi sa iyang kamaayo, sa iyang gugma ug kaluoy kanato mga kaigsunan, mao kana nga ato mabati ang iyang presensya dinhi kanato. Bali Dudong, unsa man kang bation nato no? Unsa ka mahitabo sa usa ka tawo kung walay pagtuo? Ang sabta nato ang sitwasyon ni Moses maigsoon sa diha nga gitawag sa ni Jehova, daghan siya balibad. Iyang nakita nga dili siya takos, dili siya equipped sa mga tahas sa gihatag sa Dios sa iya. Bugani napa siya pagdadua sa iyang kaugalingon, sa iyang abilidad. Busa aron yun iyang mapamatud-an nga ang Dios yun mismo may nagsugo sa iya ug ang Dios mutuman kung unsa iyang giingon kay Moses, Ginoo, patanaw ako sa imong dagway. So meaning he wants to see God in real being of God. Pero sa ingon sa atong lesson nagsuon, walay mortal nga tao nga makita sa Dios nga mabuhi. So tungod ni ana diha na develop ang pagtuo ni Moses, human niya gipasabot siya sa Dios. Apan diha iya nakita ang kaayo, kaluoy ug ang gugma nga walay kinutuban. Apan makita nato bali Dudong no sa life ni Moses nga makita gyud tud anay nga pagtuo kaniya kay nga naman iya gyud sacrifice ang Egypt. Kuan ko siya, makonsider ko siya nga prince. Apan dito siya, successor siya. Dito siya nagpuyo kauban sa iyang mga katawan usab nga mao mga Israelites. So, kita na sayo niya ng story. O gani, di na nato makita nga aduna gyud pagtuo si Moses. No, kay in spite niya ng mga iyang prosperity or being prince niya ng Ehipto. Apan iya gisalikway kana for the sake lang sa bulaton nga gihatag sa Ginoo ngadto kaniya. So siguro kung walay pagtuo si Moses, posible nga wala to sa mituman, no? Pasagdan to niya mga katawan sa Israel. Ang dako po nga leksyon batos nga kung unsa ang gitudlo sa iyang ginikanan nidulot yun sa iyang kasing-kasing. Mao gito kay gamay pa siya gitudloan pagayo at kung ato mahimduman ang story bisag naa na siya sa prinsesa nga under sa pagkaya sa prinsesa apan ang nagabantay ang inahan gyapon eh. So ang education, sa moral education, base usab sa Biblia kung usa gisugo sa atong Ginoo, nagpadayon gyapon sa educate ngadto sa kay Moses. Mao na nga siya pagdako, wala gyud niya nakalimtan ang atong Ginoo, labas sa tanan, nagpabilin siya nga matinumanon o masulundon sa atong Ginoo. Gani, Badudong, kung ato usab iskutan ang John 14 no, dinhi usahay biya ma-feel po nato ang sama sa gibati sa mga disipulo during this time. Kining John 14, mao kini ang comfort ni Ginoong Hesus ngadto sa iyang mga disipulo. Kay during this time, almost mubalik na si Jesus Christ ngadto sa langit. Ug kini mga disipulo, gibati nila nga ang tawo nga mao si Ginoong Hesus nga naghatag og support alang kanila, nagsuporta kanila o naghatag og encouragement, mubalik na dito sa langit. O
during that time murag gibati nila ang Kaguol. kaguol nga murag wala Kalakan. na gahom sa ilang kagulingon. Kaadlok. Apan ang kanindot lang kay nakitaan sa Ginoo o ang Ginoo naghatag og pakigsaad kanila nga ingon ang Ginoo, if you ask anything in my name, I will do it. So kanindot kay ano nga pakigsaadan ka sa Ginoo nga gamitan lang akong pangalan. Kung unsa imong pangayo, matuman ka na. Pwede dodong? Usa ka dako nga paglaom kada mga igsoon nga atong maangkon pinaagi sa pagtuo nga bisan unsa ang atong pangayoon sa Ginoo iyang pagabuhaton, pero atong sabton mga kaigsuonan nga dunggon lamang sa Dios ang mga paghangyo sa mga katawhan nga misunod pod sa iyahang kabubuton. Busa kung atong handog bisan sa unsa nga mga sitwasyon nga kita mangayo sa Ginoo sa panahon sa kayahay, sa panahon sa kalisod, dili nato malintan maigsuonan nga ang Dios adunay dalan nga atong pagasundon. Tigingon siya, I am the way, the truth, and the life. Ug bisan kinsa nga mutawag sa akong pangalan, ako siyang tubagon, provided nga you must have to obey me. Gani, kung atong tanawon, kini nga sitwasyon medyo nawala ang pagtuo sa mga sa mga disipulo. Wala pa mo nila nahibawan kung sa gimitabo after ni ana. Wala nila masabti pa Wala gyud. nila nasabtan. Unlike sa atong kapanahon na kita naside kita sa kung unsa ka committed ang Ginoo nga iyang ihatag ang gugma niya ngadto sa mga katawan. Mao na nga aduna kitay hugot nga pagtuo diha sa ato Kumpiyansa. Ginoo. Apan kini nga sitwasyon ato masabtan nga na medyo nalanganin gyud sila. Unsa ka mitabo sa ilang kagulingon nga wala na ang ilang manluluwas, ang ilang master nga mao si Ginoong Hesus. O gani adunay mga example sa Biblia nga gisgutan kini nga ang pakigsaad sa Ginoo ngadto kanila nga if you kung kamo mag-ask anything in my name, I will do it. So, una nga example dinhi makita nato ngadto sa kay Peter nga siya nag-ampo. Makita nato kini sa Acts 3 verse 6. Nag-ampo si Peter ngadto sa usa ka katong tawo nga na possess, no? Mabasa sumala kay Peter ingon siya, silver and gold wala ko ni ana. Wala ko kwarta hatag sa imo. But I will give thee in the name of Jesus Christ of Nazareth, rise up and walk. So nitabo niya to, milakaw siya. Nakay mo sa paglakaw. O sa panahon po ni Paul, mao din ni katong spirit ay nga gi kuan ni Paul kasi pag-ampo no sa makita nato kini sa Acts 16 verse 18 nga kining spirit ngadto sa usa ka tawo gikaman ni Paul in the name of Jesus Christ to come out ngadto sa usa ka babae. So bigawas kana. So dinhi naghatag og example nga sa paggamit sa pangalan sa atong Ginoo makatabang kana kanila during that time. So daghan pa mga example sa Biblia nga makahatag kanato og katibayan nga ang paggamit sa pangalan sa Ginoo kini makatabang gyud. Pero I don't know kung sa tanang tao ba posible bang ang paggamit sa pangalan sa Ginoo aduna gyapon pagtubag? Siguro depende po sa atong kagalingon. Kung kita atong kinabuhi ang kinabuhi nga sama ni Jesucristo ato kana mahimo. Yes. Kay lisod man nga maaplikar nato ang kinaya ni Jesucristo gamiton iyang pangalan nga sukwahi ang atong pamatasan. Yes. So, naagya po requirement nga ato kay magamit. Dili tanan nga mogamit niya na pagka tumanon sa Ginoo. Pagadunggon sa Ginoo. So ato ni bawan kung sa kini ka dedicated kini mga disipulo sa unang panahon, sa ilang kapanahonan. So mao kana nahatag og mga example nga ang paggamit sa pangalan sa Ginoo, ang Ginoo andam gyud sa pagtubag o sa pagtabang sa mga ginapangayo sa mga katawan during the time sa mga disipulo. O gani dinhi ba dudong sa Isaiah 40 nagisgot po kini ngadto sa mga katawan nga na-exile dito sa Babylon, no? Kini murag pagpasalig po ni
ni Isaiah ngadto sa mga katawan sa Ginoo Israelitas. under exile during the time. Nagingon si Isaiah, ingon siya nga ang ato Ginoo he tends his flock like a shepherd, masama sa usa ka magbalantay Karnero. sa karnero nga iya giatiman pag-ayo nga he gathers the lambs in his arms o iya kini gikarga close sa iyang kasing-kasing o iya kini he gently leads those that have young. So iya gyud murag sama kini ka example nga gihatag ni Isaiah ngadto sa makatawhan during the time nga nabati na gyud nila nga murag bula na murag layo naman gyud ang Ginoo sa ilang kaugalingon. So nini but pipila ka panahon ang miagi ang makatawhan sa Ginoo may abot ang pagpangutana sa ilang kaugalingon. Well, asa man ka Ginoo? Dili migid ka namo makita walay mga ebidensya nga ikaw ania gihapon o nagatiman alang kanamo. Okay. So usa kini ka example ba dudong sa kapanahon ni Isaiah nga in spite sa mga hining pagpadasig ni Isaiah nga magpabilin ang ilang hugot nga pagtuo diha sa atong Ginoo apan maabot yung panahon nga sila magaluya. Dire ato makita ang eksperyensya sa mga Israelitas nga ang hinungdan nga nung nabihag sila sa Babylonia magsunan tungod sa ilang pagkamay na pason. Yet ang Dios mitugot nga madala sila nga binihag didto sa Babylon og magpuyo didto sulod sa 70 ka mga tuig og sulod sa 70 ka mga tuig dili wala nila makitaan kung naaba ang Dios kauban nila kung nag-amuba pa paghapon ang Dios kanila apan diri ato makita nga ang proteksyon sa Ginoo, ang pagpalambo sa Ginoo, ang pag-uswag sa Ginoo sa ilang mga panginabuhian, ang mga tao dito nga mga single nag-asawa, ang nag-asawa nanganak, yet ato makita nga nagmalambuon ang mga bihag nga Israelitas bisan pa man sa dili nila lugar, wala nila babatian ang Dios pero ilang nakitaan kung ilang nakitaan pero sa pagtuo kung giunsa sa Dios pag-amumas sa ila bisan naa sila sa makamot sa ilang kaptor mga kaigsuonan. Napay example din ni Bali Dudong nga ato makapalagan sa leksyon usab nato nga kini murag makonsider sa ilang kapanahonan nga murag mitago na Ginoo. Pag dili nila makaplagan ba si Esther during the time gibati kini nila nga murag wala may proteksyon apan ato makitaan nga in spite niya na adunay mga pamagi Ginoo nga wala nabutang ilang kinabuhi ngadto sa kamatayon tungod kay Esther nga kabalota sa story kung saan panghitabo apan din kung atong tanaw pag-ayo it is one way nga murag usa gibati nato nga wala nang Ginoo apan ang Ginoo di ay naalang gyud nagapadayon sa pagpreserba sa patag-usa kanato sa atong kinabuhi sa iyang pag-care kanato nagpadayon yung kana hangtod sangtod. Siguro badirto ang usa siguro sa mga punto nga atong ipasabot sa atong mga kaigsuonan nga sa panahon nga murag takloban nata sa mga problema nga daw di nato masabtan ug dili nato madawat nganong ngatong ato di siyang naangkon maigsuon diha nato sabton nga ang Dios wala matulog, ang Dios wala lang dili ingon nga ang Dios wala magpakabana apan ang Dios nag-andam og dalan aron ikaw makaligawas niini ug unya kun imo kining makit-an kadalan ug dawaton ang iyang pamaagi sa pagluwas nimo mas masabtan nimo ug unsa ang gahom sa Ginoo ug unsa ang gugma sa Ginoo ug imong masabtan nga ang Dios di ay nagahatag og pagtagad sa iyang katawhan bisan pa man sa kalisdanan nga di nato masabtan. Gani kung isigutan nato pag maayo ang kining pagtuba di Dudong usually mao magyud ning punto nga atong angay nga ipagsabot sa atong mga kaigsunan nga seeing the invisible kana pinagi sa atong pagtuo nga mahimo nato makita pinagi usab sa mga pamaagi sa Ginoo sa iyang gugma ngadto sa matag usa kanato nga ato kana ma-feel ang iyang
presensya nga ato siya makita mao kana mga Brother Dodong nga usay adunay mga pangutanay nga unsa magyud kining pagtuo in relation sa atong paglaom kay adunay mga pagisaad sa Ginoo di na po gabase ang atong hope or paglaom ngadto sa pakigsaad sa Ginoo ug gani in what way nga kining paglaom ma-relate ngadto sa pagtuo. Pero kung atong gitan-awon Brother Dodong, ang paglaom dili ka na mahimo kung walay pagtuo. So, kumbaga, pinagi sa paglaom nga ato nakita, mao ka na nagpabiling ka na to nga hugot ang atong pagtuo. Dili pa pwede nga mutuo ta nga walay basihan. So, gabase kita tungod sa paglaom nga wala nato nakita apan sa promises sa Ginoo nga iyang gihatag ngadto sa mga katawan. So therefore, sa atong pagkinabuhi, importante gyapon ang knowledge kay balo sa atong Ginoo kung unsa siya. Yeah. Kung unsa kagamhanan atong Ginoo, kay pinaagi niya na mao ka na makahatag kanato og tinud-anay nga pagtuo diya or pagsalig diya sa atong Ginoo. Ang pagtuo sa Bradto, ma-develop nga kung unsa gani ang giingon sa Dios sa ato kanang tuhuan ug kung unsa ang iyang mga saad nga iyang gibungat nga iyang pagabuhaton sa mga sitwasyon kung asa man ta dapit ng sitwasyon sa kalisdanan, sa kaayuhan, sa kahamugaway ug sa kapilihan kung unsa ang saad sa Dios nga dili ta niya biyaan, dili ta niya kitalikdan. Magigsoon, kung may mga panahon nga daw wala na kita nga maatuan, dili na to malintan nga ang Dios mutuman kung unsa ang iyang sagad at og kini nga saan magigsoon, kini nga paglaom atong maangkon pinaagi lamang sa paghugot na pagtuo kung unsa ang iyang gisulti, iyang kanang tumanon. Pero usay man gud Brother Dodong, in times of sa atong crucible gani sa atong pagsulay, kining pagtuo sahay or kalisdanan Trial gyapon. Usay kining pagtuo medyo mahuyang na siya ba? Trial gyapon siya. Oo. Pagsulay gyapon. Pagsulay gyapon. Pero kung atong matanaw sa like for example sa life ni Esther, nasa sila mga pumagi. O ilang gimo ampo lang yun. Dunay pag-ampo, fasting and prayer pigi sila. Aron nga ang ilang pag-ampo dunggon gyud sa Ginoo. Ug gani, adunay advice usab sa matong usa kanato gikan kay Peter nga panahon sa atong kalisdanan usay mabati nato nga grabe may kalisod sa akong sitwasyon karon. Mga walay kasiguruhan. Sakit. Dagkan mga lisod gyud grabe kay pag-antos uncertainty. ma-feel na to sa bigay Ginoo naman di ba naman gyud panahon ana nga murag wala gyud solusyon ang atong mga problema. Ang advice ni Peter nga ayaw lang kag-all. Sumala sa Peter 5 CD, ingon si Pedro din cast all your anxiety on Him. Sa atong Ginoo because He cares for you. Mo lang gyud kanindot every time nga mabati nato nga medyo wala may Ginoo, daga may problema na ako bugat may kayo. Murag di na ako makit-an ang Ginoo nga naa nagatiman kanako apan hinumduman nato si Pedro. Ato tugyan tanan, ato itugyan, isulti kay sa atong Ginoo ang atong mga problema, ang atong anxiety kay nga naman ang atong Ginoo naga-cares sa matag usa kanato. Say man god ang mga problema nga ato na angkon tungod kay sa pagplano niini ato lang siyang gamiton ang atong abilidad, ang atong eksperyensya, ang atong kahibalo o murag wala nato na konsulta ang Ginoo og unya kung aduna nay mga ka-failure, kakalisdanan o mga dili mayo nga sitwasyon o bati na kitag mga kaguol, kabalaka, kasakit o didto na nato itugyan ang atong mga problema sa Ginoo. Ang Ginoo nag-awhag nato mga kaigsuonan nga sa matag plano nato ato daang papilon ang Ginoo ug sa matag problema nga ato ma-encounter sa matag adlaw ato dayon kini isangguni sa Ginoo ug mangayo ta og giya, mangayo ta og tabang, mangayo tag solusyon ug unsaon nato kini pag So, Brother Dodong, mga kaigsuonan, wala na bigay time. Almost 30 minutes na ato na consume karon sa atong discussion tungod sa atong lesson for this week. So, in conclusion, our faith grows out
of the evidence of God's promises, unfulfilled prophecies. Evidence sa creation sa Ginoo, sa iyang pag-provide sa atong mga kinahanglanon, sa pag-atiman niya kanato ay ang gugma o ang kaluwasan, ang pagkamatay ni Jesucristo, ang iyang pagabanaw, kini usa kini ka ebidensya nga we see the invisible pinagi sa atong pagtuo. O atong hinumduman mga kaigsunan nga in our crucible, when we cannot feel him, nga di nga nato mabati nga naa siya or makita nga iyang gahom nga maong nagauban ka nato, iyang gamhanan nga kamot maong nagagiya ka nato, mao ka ng panahon or mao ka ng moments, we need our faith nga mahimong makita yun ay tulad-anay nato nga pagtuo. So we can continue, no? We can continue sa kauban sa atong pagtuo sa atong Ginoo, and then during the time mao pa na panahon nga we can see ang atong Ginoo nga invincible. So ayo pwede rin nga sa atong pagkinabuhi, atong naunahon sa kanunay nga ang Ginoo being invincible, apan atong makitan pinaagi sa iyang gugma sa matag usa kanato kanang iyang protection dinhi kanato. It is because of our faith mao lamang kana makatabang kanato nga magpabilin kita kahugot diya kaniya. Bali Dudong, basta na pa kay kadugan sa atong conclusion. So siguro, Juan 16, versikulo 33, dito nag-ayon, See, I have told you these things that ye have peace in me. In this world ye shall have tribulation, but be of good cheer. Yeah. I overcome the world. So bisan unsa man kalisdanan nga ato akong Ginoo, ang mga kigsunan, ang Dios nagsaad sa ato nga ato kining malampasan. Pinaagi lang kay Kristo nga atong manluluwas. So before sa closing prayer, akong basahon kining gisulat ni Sister White nga makita sa Gospel Workers page 263 nga kaingon, si Jesus wala magtawag kanato sa pagsunod kaniya og unya biyaan kita. Kung aton itugyan ang atong mga kinabuhi ngadto sa iyang pag-alagad, dili gayud kita mabutang sa usa ka posisyon diin ang Dios wala maghimog provision. Bisan unsa pa ang atong kahimtang, aduna kitay giya nga magtultol sa atong dalan. Bisan unsa ang atong mga kalibog, kita adunay usa kasigurado nga magtatabang. Bisan unsa pa ang atong kasubo, pagbangutan o kamingaw, kita adunay usa ka mabinationg higala. Amen. So, brethren, daghang salamat sa iyong pagkikuban kanamo nini sa panahon sa pagtuon every Sabat. Sa diin nga kita makapadayon sa pagtuon sa atong lesson sa matag semana. So sa pagtapos ako ginahangyo ang matag usa sa pagduko sa atong mga ulo alang sa usa ka pag-ampo. Daghang salamat Ginoo sa imong pagkikuban kanamo karong buntaga, karong adlaw nga Sabado, nga sa din usab kami nakahimo sa pag-review sa lesson o kami nagalaom nga katong mga pagtuon namo karong buntaga kini makahatag og dugang kusog sa among padayon nga pag-alagad diya kanimo. Among gidlawman amay nga pinaagi sa mga pulong or mga kamatuoran nga among naangkon karong buntaga kini makahatag sa matag usa kanamo sa kasiguruhan sa kaluwasan diya sa imong pagbalik. Daghang salamat sa higayon nga imong gihatag kanamo karong buntaga kini among gitugyan sa ngalan ni Jesucristo nga among manluluwas. Amen. Mga kaigsonan, natapos na usab ang atong leksyon. Usab, kamo ginaimbita sunod Sabado. Ubanan ninyo kami sa pagtuon sa atong leksyon dinhi sa atong programa nga Panahon sa Pagtuon.